Superintendent Leonardo Felonia ang gitumbok nga mastermind sa pagpatay kang Richard King, giingong nakadawat og mga death threats human gi-issue ang warrant of arrest batok kaniya. Matod sa report nga si Felonia nakadawat og hulga nga kung muuli siya sa Davao, patyon siya. Wala hinuon gibutyag kung kang kinsa gikan ang mga hulga. Si Felonia anaa karon sa kustodiya sa PNP headquarters sa Camp Crame diin siya ni surrender human gi-issue sa RTC Branch 16 ang warrant of arrest batok kaniya. Apan wala pa ma-serve ngadto kang Felonia ang arrest warrant kay nipasaka kini og mosyon aron hangyoon ang korte nga magpabilin usa siya ubos sa kustodiya sa PNP Camp Crame imbis sa Maa City Jail sa Davao City. Matod ni Davao City Police Office spokesperson Mil Grace Driz nga naghuwat pa sila karon sa desisyon sa korte kalabot sa mosyon ni Felonia. Una pa nila iserve ang warrant of arrest ngadto sa opisyal. Si Felonia mao'y gitumbok nga mastermind sa pagpatay kang Richard King didto sa Davao City sa miaging tuig. Si Felonia sa mao'y gitudlo sa laing mga sospek nga sila si Paul Dave Molina Labang ug magsuong Romel ug Rodel de la Serna. Matod sa mga sospek nga si Felonia ang nagsugo kanila nga patyon si King. Daw gibayaran sab sila ni Felonia og 120,000 pesos alang sa maong serbisyo. Ang tulo ka mga sospek anaa karon sa kustodiya sa Investigation and Detective Management Branch sa Davao City Police.